Maing adlaw kaninyo mga kaigsuunan ko kang Kristo atong ihalad kining atong Santos nga misa para sa mga intention sa mga Filipino missionaries, mga overseas Filipino workers ug mga migrants. Misa pasalamat ni Darlene K. Reyes sa mga grasyang nadawat ug sa iyang pagbuntis nga maayo ang iyang lawas. Misa pasalamat ni Rudy and Divina Garces para sa ilang ika-45 nga wedding anniversary. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Jeneline Civil, Father George Castro o Isabel Mary. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ni Lucia sa Kabaskog sa Lawas o sa iyang umaabot nga financial assistance o intention sa kahumanan sa pandemic. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat sa Atienza Apostol Family lakip ng protection, deliverance and healing of their family tree. Complete healing for those who are sick para sa kalinaw nga dayon ni Brother Edgardo Paz SVD, Father Vic Leones SVD, Lorenza Ibiza, Panfila Lapinid, Henry Limoy, Harrison Oy, Hamlet Oy, Placido Oy, Tiusista Oy, Ignacio and Prisciliana Tanyahora, Siria og Basilisa Yapbe, Pedro og Tomas Tanyahora, Vilma Tampos, Cornelia Tampos, Rafael Tampos, Patricio Sevilla, Helen Bacalan, Ricardo Bacalan, Andres Bacalan Sr., Samuel Tampos, Yunelo Susun Hernando, Michael De Los Reyes, Luciano, Agapita, Beatriz, Dominador, Patrocinia, Manuela, Maura De Los Reyes, Castor Cañete, Gregorio Cañete, Mercedita Tacan, Gertrudes Sakilon, Miguela Sakilon, Wilfreda Tingal, Rosendo, Remedios, Andresito, Pacifica, Franklin, Elnora, Chofilo, Kirina, Hilario, Saturnina, Juanito, Fausto, Eufemia, Eufrosina, Celestino, Benigno, Lemuel, Lilia, Benjamin, Martiniano, Evelyn, Aida, Chubasco, Luisa, Mariano, Melchor, Jesus, Alipia, Anastasia, Herman, Arnel, Aida Casas, o tanang kalag sa purgatorio, labi na kadtong wala na'y nakahinumdom kanila. Lakip usab din ng atong Santos nga misa, mga katuyuan sa mga kaigsoonan nato nga naminaw sa radyo o naglantaw pinaagi sa social media. Tigon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo nga gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. May buntag kaninyo tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Kanong adlaw mao ang unang adlaw sa buwan sa Marso 2021 ug naa na kita sa ikaduhang semana sa panahon sa Kwaresma. Mga igsoonan ko ni Kristo. Sa Ebanghelyo nato naghisgot si Jesus nga mahimo kitang maluluyon labi na kay maluluyon ang atong Amahan. Sa dili pa kita magpadayon nining Santos nga misa, mangayo kita pasaylo sa atong mga sala diha sa atong Amahan nga maluluyon. Salam.
Ampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala ug nga madasig kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nag-ampo ako sa Ginoo nga akong Dios ug isugid ko kaniya ang akong mga sala. Mingon ako, O Ginoo nga gamhanan ug Dios nga angay kahadlukan ug nagtuman sa kasagikasabutan sa kansang gahum walay paglubad alang ni adtong nahigugma kanimo ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta, ang nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan, ug sa among mga katigulangan, ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw. Ningon man ang mga tao sa Huda, ug ang mga mulupyo sa Jerusalem ug sa tibuok Israel kadtong anaa sa duol ingon man kadtong atua sa layo nga atua sa tanang kayutaan diin mo sila abuga tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan ug ang among katigulangan angay maulaw kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios, maluloyon og andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo. Wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga iyang gihatag kanamo pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio ang atong itubag, Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Ayaw hinumdumi bato kanamo ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy madali unta nga muabot kanamo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan, tubag. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Tabangi kami, O Dios, among manluluwas. Tungod sa himaya sa imong ngalan, luwas sa kami ug pasaylo ang among kasalanan tungod sa imong ngalan, tubag. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Paabota nganha kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom luwas sa sila nga gihukman sa kamatayon. Uniya, kami ang imong lungsod ug mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan lata sa tanang kaliwatan among isangyaw ang imong kadayganan, tubag. Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala.
Pagama dinhi kanako ugo sa kamalinis nga kasing-kasing ihatag kanako pagbalik ang kasadya sa imong kaluwasan pagdayi alam kanimo o Kristo ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ni ikaw o Ginoo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isigkataw, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylua sila ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mo hatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayod, ibubo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gabiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang kakabus o poverty usa sa mga problema sa atoang komunidad nga lisod kayo papason sa daghan-daghan ng apostolate nga akong nabantayan isip usa ka misyonero. Ang poverty usa gyud kini sa magpabilin, no, sa una pa ug hantud karon anaa pa diha labi na dito sa mga lugar nga dili kayo maabtan og mga hinabang, no, og gitawag nato og mga opportunities nga gikan sa government. Apil na ana ang mga indigenous peoples, no, usa ra ang problema poverty apan daghan siya og mga approaches, no, dinhi pod sa mga syudad, no, kanang itawag nga urban poor, very challenging gyapon, no, hangtod karon na apagihapon ng problema ha, dili masulbad. Gani nay usa ka brother among kauban pod sa team nga nakabantay ko, dugay na siya nagsilbi og sa iyang mga sharing, dili gyud siya mawad-an og kadasig, bilib ko, no, tungod kay sa kadugay na diha, no, ang urban poor kinahanglan og pagkaon, no, labi na diha panahon sa pandemya, kinahanglan medisina, kinahanglan og balay, no, usahay sa kadaghan ng mga tabang different aspects, no, spirituality o physical, naa pa gyapon ikaw pay awayon, no. So kung magreflect ka nga karon sa Ebanghelyo, kung magmaluluyon sama sa imong amahan nga maluluyon, siguro ang unang kaluyan sa Dios katong mga nagtabang, no, tungod kay kinahanglan gayud og pasensya nga makabilib gyud nga magpabiling ka og tabang nga nahibalo ka nga wala mo improve ang situation, no, murag wala mo improve, no. And seemingly sa larger picture when it comes to poverty, usara ang kontra, no, usahay magkontra-kontra pa gyud ta different sectors sa ato ang society nga unsaon pag-approach na natunod kay lahi-lahi ta og pagsabot. Ang mudaog lang yun niini katong naay kaluoy tungod kay kining problema ha, magpabilin og dugay. Unya ang inspirasyon sa pagtabang kanila, no, dali ra gyud mahurot tungod kay lisod man siya sulbaron, daghan kay siya gaspeto. Musa kung tanaw na to ang ato ang Ebanghelyo karon, ang sukdanan sa kaluoy dili nimo ang personal nimo mga conviction, no, dili ang mga structures nga atong gitukod sa ato ang pagpuyo dinhi sa kalibutan, kundi diha gayud sa kasing-kasing, no, tungod kay kung dali pa ning asulbaron, dugay na unta ning nahuman kining kakabos. Pusa makigsunan ko ni Kristo, ang sukdanan gyud ini mao ra gyud ang kaluoy sa amahan, tungod kay
mauman, no? Mauman gyud, lisod man siya sulbaron, apan kung kita mubalik sa source niya anang inspiration nga mubuhat kita kaayo, maura gyud kana ang gugma nga gikan sa atong amahan. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita karon sa atong langitong amahan, kinsa nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagtubos kanato og naghatag kanato og sumbanan sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Ug busa sang piton ta siya sa pag-ingon, Amahan, pasayloa kami. Amahan, pasayloa kami. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan sa kanunay magmadasigon sa pagtawag sa mga makasasala balik sa panon sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pasayloa kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod tinud-anay nga mo pakaylap sa tiunay nga kaangayan, kalinaw ug kahiusa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pasayloa kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pasayloa kami. Nga ang mga nangalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pasayloa kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayo na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pasayloa kami. Nga ang atong maigsuon, kami halina, makadawat na sa ganti sa ilang mga maayong buhat, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pasayloa kami. Ginoo, masaligon o malaumon kami, ngayong dunggon ang among mga pangaliya nga among gihalad nga naganimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ihalad na mo kanimo mahigog maong inuuno ang mga ang mga buhat na mo. Dihauban kanimo sa kanunay nagawid ang gugma mo o Ginoo mao'y gugma ang kasing-kasing Ginoo ug ang among paghigugma karon ang tanan dawata kalag ug lawas Maigsoon, pag-ampo ka mo, araw ng ako ganyang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Diyos, ngamahan, makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaluyi pagdawat ang among mga pag-ampo o luwasas sa mga haylong ngayutanon, ang imong gipaalagad sa mga misteryong langit nun, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo aron human na malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kami mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ugbo sa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, santos nga Ginoo, Dios sa Santos kay ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron imo kinialang ka na mga lawas, o dugo ni Jesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa matinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paniapon miko siya sa kalis, mipasalamat ka niyo pag-usab, mihatag niini nga to sa matinun anog mingon. Dawata kini ug panginom ka mo nga tananggi ka niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus ug pagkapanhaw mo, natapot na mo ang kaluwasan. Ikaw ang manunubos sa aron paghandom sa kamatayen o pagabanhaw ni Jesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga motubang umalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo,
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma ubani Francisco among Papa, Jose Palma among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaom mun nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kububuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, giyatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karumagan po kita samahan, pinagi sa mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan amo na nasa mga dani, pagdaigunan ibunganan, umabot ka na. Sa yuta mahingon sa langit, ang kalangon mo sa matagalaw ihatag ka na mo karun at lawa upasaylo kami sa sala maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo dili mo kami nitugyan sa panulay luwas sa kami sa dautan. Mahay kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Kayimu man ang inharian, ang gabunga himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu Kristo, yun ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kaiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pakita ta ang atong pag-inigsuonay. Kalinaw. Cordero sa Diyos na nagawa sa sala sa kanya.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Inuodla ko ang imong kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong Komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit nining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako, mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat, maglimpyo unta kanamo sa sala, o magdala kanamo nganha sa kalipay nga langitnon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluloyon o mapangurong amahan, miduol kami kahimo sa among panginahanglan aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol o nakakutlo sa dagang kinabuhi. Nakahangyo kami kahimo karon nga imo kami sugungon o sa gugma o pinagi sa malalimon mong kamot. Huwag ta nga ang kahadlok sa sakit o kamatayon. Pabalika ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami sa imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tambal, alang ining sakit o sa pagpaklang sa pagkuyanap nini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna na nakalambo, na namugna pinaagi sa magiyanhon mong mga kamot. Panalangin niya ang mga panikamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas. Naunta manalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos o puangod. Nihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip o panglawas, kaligon sa ilang pangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang itong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila kinsa nagalima kanila, ihatag ang pahulay na dayon ngadto sa mga namatay. Ihatag ka namo ang grasya ning panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, o sa pagtabang sa mga nanginahanglan, ang amuntang kahingawa o kaluoy alang sa sagusa,
Magsudong ka namo sa paglabang ining krisis, ug magtultol ka namo ngadto sa kausaban ug kabalaonon. Ihatag ka namo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, kinsa buyog hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangup kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangaliupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoalawas sa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Amen. Señor Santo Niño, kaloyi kami. Maria kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Arnold Jansen, iampo mo kami. San Jose Pernademit, iampo mo kami. San Carlos Borromeo, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan og Anak og Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadan niyo ang gugma og ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma mulungtan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos. Ang iyang gugma malungtaron, pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma malungtaron.